Ang atong story for this week kay about sa isa sa pinakakuyaw na kulto na nagpakurat sa tibuok kalibutan. Maong warning sa imuha kung usa ka sa mga taong sensitibo sa inaning mga topics. Pero bago ta magsugod, kung bago lang ka sa akong page, ang ako ang mga content kay it's all about paranormal encounters, UFO sightings, mga nawala na tao na dili ma-explain, ug tanang bizarre moments na nahitabo sa lain-laing parte sa kalibutan. Kung trip ninyong inaning mga topics, just like and subscribe. Sa walay daghang istorya, mauning mga panghitabo. Sa tuig na naa sa 1970s, naay usa ka music teacher na ang pangalan Marshall Applewhite ang natanggal sa iyahang trabaho kay nakipagrelasyon sa estudyante niyang lalaki. Paghuman ato na panghitabo, na-depress si Marshall Applewhite. Maong gisulod niya iyang kaugalingon sa psychiatric institution. Ug didtoa, naa siya nakaila na nurse na nagtrabaho didto na ang pangalan Bonnie Nettles. Silang duha kay nagkasinabot kay tungod pareha sila gusto na about sa biblical prophecy. Og kani si Applewhite kay nag-ingon na nakaila na niya si Bonnie sa iyahang niaging kinabuhi. Og sa grabe nilang pagkasinabot, niingon si Bonnie na naaday mga aliens na niduol sa iyaha, og niingon na naaday makaila si Bonnie na ang pangalan Applewhite sa iyahang kinabuhi. Ug tungod sa ilang mga kabuang sa ilahang hunahuna, nag-uban silang duha ug naningkamot na kabuton ang langit gamit sa ilahang pamaagi. Ug silang duha kay nagtukod og kulto nagipanganlan nilag Heaven's Gate. Ang gituohan aning kultuha kay naaday moabot na UFO sa planet Earth ug kuhaon tanan membro sa kultong Heaven's Gate para ibalhin sila sa hayahay na lugar. Ang dili daw membro aning kultuha kay dili daw dalaon sa UFO ug siguradong mawala ang kinabuhi. Si Applewhite ug si Bonnie kay permini ginaingon sa mga tao na hapit na moabot ang mga UFO ug naa nay mga signs na dapat na ka magpamembro sa ilaha. So sa tuig na 1975, naa na sila na recruit na 20 ka tao. O kani mga tawhana kay gisurrender ang ilang mga kinabuhi para sa kulto. Gisurrender ilang pamilya, ilang balay, ilang mga kabutangan, tanan gawas sa kulto, ilang gisurrender. O kani mga membro sa kultong Heaven's Gate, nibalhin sila sa lugar sa Colorado og nanginabuhi og grabe kalisod sa sulod sa kulto. Walga paabot sila sa adlaw na kuhaon sila sa mga UFO. Sa sulod sa napulo ka tuig, nagpaabot lang sila. Pero wala jud naabot ang adlaw na kuhaon sila sa mga UFO. Tapos si Applewhite ug si Bonnie, sige remind sa iyahang mga membro na ayaw magpatintal sa gawas ug kami ang tinuod na kaluwasan. Pero naay trahedya na moabot sa ilaha. Kay si Bonnie Nettles namatay sa sakit na cancer sa tuig sa 1985. Ug kani nakamatayon niya kay nagdala og kagubot sa sulod sa kulto. Kay sa tudlo ni Applewhite ug ni Bonnie sa mga membro, sila daw ang nakatadhana na dalaon sa mga UFO sa hayahay na lugar. Pero kay namatay man si Bonnie sa planet Earth, wala siya kaadto sa ginatawag nilang Heaven's Gate. Naguol na ang mga membro, labi na si Applewhite. Ug wala sila kabalo kung unsay buhaton sa ilahang kulto. Pero nakahuna-huna si Applewhite og kuyaw na rason na si Bonnie daw kay naa na sa lugar kung asa hayahay ang mga tao, kung asa dalaon sa UFO na lugar. Oo, tinuod na wala kasakay si Bonnie sa ginaingon nilang UFO. Pero as per Applewhite, naghatag daw signs ang mga alien kay Bonnie na kung biyaan daw niya iyahang lawas, sigurado na mo diretso gihapon siya sa iyang destinasyon na kung asa hayahay ang mga tao. In short,
Ang ginawali ni Applewhite sa iyaha mga membro kay kung kwaon nimo imong kaugalingong kinabuhi sa tamang oras ug panahon, makaadto gihapon ka didto sa lugar na giandam sa mga alien para sa mga membro. Pero si Applewhite, wala kabalo kung unsang tamang panahon para kuhaon ilang mga kaugalingong kinabuhi. Pero sa tuig na 1995, naay usa ka astronomer na nakadiscover sa Hale-Bopp comet na moagi sa Earth, pero mga 2 years pagikan sa pagka-discover. Ug sigurado si Applewhite na ang UFO na mokuha sa ilaha kay mosabay ani na bulalakaw ug paglabay ani sa planet Earth, sigurado na ang tanang membro sa kultong Heaven's Gate kay kuhaon ani na UFO. So sa duha ka tuig nilabay, sa March 26, 1997, nilabay sa planet Earth ang Hale-Bopp comet ug ang 39 ka membro sa kultong Heaven's Gate na apil si Applewhite kay nangandam sila. Nihatag og instruction si Applewhite na kuhaon sila per group, maong gibahin sila sa tulo ka grupo. So sa adlaw ng March 26, 1997, nisulod ang unang grupo sa mansyon. Niinom og hilo o gibutangan og black bag ang ulo ug nagpaabot sa ilahang kamatayon. Ug sa March 27, nisulod ang ikaduhang grupo sa mansyon. Gilimpyuhan ang mga hugaw na gibilin sa unang grupo, gi-arrange pod ang mga patayng lawas sa unang grupo, gihanay sila. Paghuman ato, ang ikaduhang grupo kay niinom og hilo, gibutangan og black bag ang ilang ulo ug naghulat sa ilahang kamatayon. Ang ikatulong grupo, uban na ani ang ilang leader na si Applewhite. Nisulod sa mansyon, nanghinlo sa mga nabili na hugaw o gi-arrange ang mga patayng lawas sa ikaduhang grupo. Ug pag humag-arrange sa mga patayng lawas, niinom sila og hilo o gibutangan nila black bag ang ilahang kaugalingong mga ulo. Pero si Applewhite kay naay special na sugo sa duha ka membro na apil sa ikatulo na grupo. Ang sugo niya na paabuton sa siya na mawala ang iyang kinabuhi ug ibutang daw iyang patayng lawas sa nindot na kama ug nindot na kwarto. Ug paghuman aning duha ka membro na mabutang ang lawas ni Applewhite sa nindot na kama, kay duha naman lang sila nabilin na buhi, maong dapat pod muhigda sila sa ilahang mga kama ug muinom sa ilang kaugalingong hilo. Paghuman sa tanan, naay mga ex-member sa kulto na dibisita sa mansyon para kumustahon sila ug wala sila kabalo kung unsa ang ilahang maabtan. Nadiskubre nila ang 39 kapatayng lawas na membro sa kulto na naeterno na itom na Nike na sapatos, nakatabon og color purple na tela ang ilang naong, ug sila tanan naay suot na armbands na nakabutang Heaven's Gate awaiting. Bago ang oras, nakuhaon nila ang ilang kinabuhi, naa sila gikandak na video interview o gi-record nila ang ilang kaugalingon. Gi-explain sa matag usa ka membro kung unsa daw hinungdan nganong himuon ni nila ug unsa ang ilang gina-expect sa lugar kung asa sila padulong. Nakita sa video na excited sila ug lipay kung unsa ang ilang himuon. Nagbilin sila og mga mensahe sa ilahang mga pamilya na mabilin sa planet Earth. Mao ni ang mga video interview na gibilin nila. For helping me and taking me under their wing, and all my classmates have been so great to me. And at the thought of going home, why am I here? What is the meaning of life? Since I've been in the class, I've learned the answers to all of those. and we couldn't be happy about what we're about to do. Kung trip nimo og dark, strange ug mystery stories, naga-release ko og long form video once a week. So like, share and subscribe. Ug kung naa kay mga suggestions na topics, just comment down below. So katulang, daghang salamat ug dalaygon ang Dios. Mamainit na ta.